Okay mga tunay, naanata diri sa ubuob katunay, dabis kaya nila mga dapit katunay surroundings ba. Tuwa ta dito katunay yo. Sa dagat katunay ba. Ug nya, kay ba muna ako ikauban katunay ha. Te kauban no. Mga katunay! Di ba? Naabot na to, diri kauban si Natoy ha. Ready na kami para Alright. Sir. Damo diri sikat-sikat sa inyo. Ha? Nawa katunay yo. Arang lapara silang palibot katunay yo. Ubuob ni siya katunay. Shout out taga Ubuob. Oops. Ay kundi katunay yo. Sikat katunay. Mo ito ni. Gamay ra katunay yo. Labay tani. Minus kaya dring aninikad katunay. Aninikad katunay yo. Naman nila yung madagian at katunay pero pipila ra ba? Ingon nila katunay dagan kuno kuan katunay ba kanang ingani katunay. Pinungdan nga ni Arimi katunay ba? Pero nami madagian at katunay. O katunay oh. Unahan ka tay kundi oh. Kadi pa eh. Di ba? Nari madagian at katunay pero pipila ra ba? Oh. Tanaw ba? Diara daw. So buob rin ni katunay oh. Arang daganaw. Kung taga ubuob ka katunay, kay bawagod ka. Sa inyo ni dapit mga katunay oh, taga ubuob. Shout out ninyo. Kilit siya katunay oh. Gagmay, paas na kaya ni. Kaya gagmay na idagko katunay. Dala katunay oh. Wala to katunay. Kari oh. Unod ka ni. Na. Ilara. Laghang kaya katunay. As in. Paas na kayo ni. Sila ni Mario? Inaw nang pambot sa kayan. Inang pambot sa kayan. Ano sila? Nanagat na sila na ilak. Ila balde blue. Ila ko atay na ano ila ko atay? Iga dagko inang so sa bobo. Isda nga dagko. Mali na kilo palit kamo. Dira katunay oh. Mga balirong ni katunay oh. Kilid raw sa ubuob ni katunay oh. Arag dagana oh. Kani siya nga mga bato wala pa na kanang na uli pa sa tag-iya ba. Allowed pa ang pagkuha ni katunay, mga kamera na siya katunay para makapangsuha katunay ba. Yo lan. Katunay ah. Tanaw ra gid katunay tanawa. Nakuha siya ganihag tanggit katunay. Kita gay mong kuha tay kanaw. Anay ako. Libre na pang suwa. Katunay ah. Kabon ra niya. Kasakit ori ka si natay. Sig na icon ba. Makatunok ba. Nara pakita na ako ninyo katunay ah. Ayan ko katunay ah. Kam-kam ra niya katunay. Ililawd magpanaraw. Ay katunay, kam-kam ra niya diri oh. Sa laod ni gikan kaniya? Oo. Tungod dila pindo. Ato do lang katunay kung may kuha na ba na siya. Minus ang kuha. Minus dong? Ato tanaw katunay. Mga katunay taga Ubuob. Mao ni among nakuha sa inyo lugar dapit. Very nice place. Na ato litob diha. Di ba? Ari katunay oh. Bahala gamay katunay. Ato ninda ginuotong katunay kay minus kayo ba. But na lang. The best kayo siya. Di ba? Lami kayo siya kaunong katunay. The best kayo siya. Lami kayo aninikad katunay ah. The best kaya. Totoo ni karon nya lugit-lugiton parisan ni karog bahaw.